anak nga pumayag nga anderenak ni bakit kau paray. Hello paray. Aw, nang baga malam. Nay, ang paitag siyang sangit ka. Ano? Di na ka pinayagan ni Biyang. Ay na, apaw paray. Di kay paila nagkaskasar gumnay. An-anderen nakamutan ni Ibiyang. Ay na, apaw paray. Di naklatultuladan. Kawain paray. Apay ma-under na yan, bakit kayo? Ay na, apaw paray. Anak nga pumayag nga anderenak ni bakit kau paray. Kawain. Sukatuladan nagparay. Ay na, dito'y balay may. Sakti masursurot paray. Amin nga kaya't kau masurot paray. Ay na abaw. Apay, adaya ti lahiw nga andar. Ay, kawa magayam. Ampay ipalubos mo kasi katipang rugyan iti andar iti lahiyaw. Ngayon na, apo paray dagkel nga kansyaw dayta. Ay na, apo paray. Osnoon, hanggang siyang sangit tayo. Wine, umayak di tayo nyaw. Sakti mangipakada kinilyan. Wine, urayin na lang. Wine paray, urayin na lang, tanay. Ikatikpay lang, dato'y talay iti imakin sakat paray. Ay, talina ni bakay. Da orasay. Ay, hinaapaw. Tatay ko pa'y lagarom ikatin paray. Wine, sige, rad. Ay, favor man ngayon paray. I-search mo man no kasa nung warwara yung iti talay no naigapaw. Wine, sige ka rad paray. Wine. Makay! Warwara mo't din na! Buwarasan! Makay! Makay!